Daghan nato muundang sa pagbuhat og maayo, labi na gyud kon ang resulta sa atong gibuhat makahatag nato og kasakit or mo resulta hinuon nga dumtan ta sa mga tao. Nya human ana muundang dayon tagbuhat ato pag yung questionon ang Ginoo nganong nahitabo man ni Lord unsa may akong sa. Di ba? Naman na inana, no? Unsa may sad-an ako, Lord, nga di naman ni mo tuo ang akong anak nako, din amang gid mo tahod. Nganong magsigi maniglibak na akong bayaw. Kining akong umagad, unayon man kog libak. Nagatinarong man tako, ako man tay nag-atiman nila. Ana, mga inana nga mga butang ba? Nya muundang dayon ta. Si Kristo nagtudlo nato sa pinakaimportante nga kahimtang sa kinabuhi sa magsunod sa Ginoo. Unsa man matud pa niya, isalikway mo sa mga tao, hinginlan mo sa mga tao, gani moabot ang panahon nga ang magpatay ninyo nagtuo nga nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo. Grabe kayong warning ano. Nya ganahan pa mong musunod sa tao, ang kaning klasiha sa tao ba, ganahan mo musunod? Kanang musunod mo aning klasiha sa tao nga ang imurang ang sangkuan ra sa imong kinabuhi, isalikway ka, dumtan, nya patyon pag yun. Saman. Hinuktok naman mo diha. May maning atong mga leaders kalibutan kay luos manig saad og mga nindot, daog lang kos eleksyon kanang inyong lugar nga way karsadahan ko na apart tindur ta pakpak dayon ta, pero moingon padauga ko ninyo, di ba mga matay gid mong tanan. Mosunod mo. Muna jutay kay mosunod ni Kristo. Kay si Kristo ang isaad moingon man dumtan mo, isalikway mo, paantuson mo, patyon pagyud mo, basta mosunod mo nako. Muna kun mosunod gay mo nako, biyae gid nang tanan kanang inyong mga balay, inyong mga kabtangan, kanang inyong amahan, inahan. Maora ni leader nga ang iyang giimbitar, iyang hatagan og kalisod, kalisdanan, kamatayon. Talagsaon no. Pangitag leader din his kalibutan karon, apil na ning nanagan og politika nato, ni daog man or napildi. Unsa man giilang saad? Maayo nga kinabuhi. Maluwas tas kalisod, wa nay magpuyo og squatter. Ang tanan makatrabaho na. Angat na ang buhay. Mao ginay kasagaran. Pero kasagaran ba yan pulos gyud wa matuman. No? Kinsa man kuno gyud nakatuman bi nga kanang perfect gyud nga natuman ang iyang gisaad. Oy, bisan nga kining pari o man gani katuman. Pero mosaad ko ninyo, malipay gyud mo kanunay basta mahurot og kapahalin atong slot. Di maniguro gyud ko ana. Magsige gyud mo daig sa Ginoo basta mahurot ni kahalin ang slot. Di tinod, nahuman naman, nadayon naman gunagod, tanawa. Tukod tag kapilinya atong gitabangan, paspas kayo. O karon natukod na, sus, ang mga tao, kada adto dito, wagin ingon, mahay kong donate ko aning kapilinya. Agahapon din hilay ni Anhe, tagalaing lugar, murag dapit man tingalito sa South, Mindanao, tingitong ila na yung gituyok, adto sila sa kapilinya, human Anhe din loos lagi yung pasalamat sa Ginoo pader dito na mis kapilin niya. Nako niya, sus nindot gyud pader, nindot kay mong gibati. Nako kapil mong tampo to, nakapalit niya ato pader. Hala ang imong simbahan pader ba kanindot ani pader oy. Nako kapil sa gaan sa, kapil ko ani pader. Wa gyud nagmahay oy. Pero ang wa mo palit, mahay gyud mo. Kanang wa mo palit, oy mahay mo. Wala pasalamat gahapon nga nahalinan tas atong dopes gahapon og
112 ka slots. Oh, sus, pakpak. Ang atong total nga halin 5,221 na ka slots. Nya na maligya man sa tag kaning MIP, no? Mother, Mary's Inspiring Purity. Usara ni kasimana nga kuan ni siya kita unsa tawag ani nga sale special offer, no? Special offer karong simanaha 2,000 ka slots nga tag 500 per slot nga Mary's Inspiring Purity para sa ato ning culmination sa Flores de Mayo. So pasalamat sa ta kay nahalina na sa tagahapon og 114 slots. Oh, pakpak. 1,886 na lang ang nahibilin. Oh, doon na mo pakyaw ani, pastilan kausara ni. Sugod na rabatag pamalit karon sa mga katong para sa kuan ba, para sa school supplies. Ato na batong pamaliton niya gi-order na sa natong pagkaon. Mapugos kitag bayad ani pero hotdon sa ni og palit, dali ra man ni kay special offer man ni. Ato lang sa nang iampos Ginoo. Kutob yun sa mosunod sa Ginoo, sama pananglitan, mutuman gid sa iyang sugo, dunay kalipay. Pero nganong niingon man si Kristo, paantuson mo, lutuson mo. Kining maong pagsulti mga igsuon, gipahaom ni Kristo sa kahimtang dinhis kalibutan. Ang kalibutan dili gyud mudawat sa Ginoo. Ang kalibutan ba tungod kay giharian man gud ni Yawa. Human ang Yawa gilabay nga his kalibutan, gipatalsik na siya didto sa langit. Naana sa Book of Revelation chapter 12 inyo nang mabasa diha. Di niya na siya sa kalibutan karon ug matod pa nagkagot ang iyang ngipon sa kapungot. Gusto gid siyang mubaw sa Ginoo kay nawagtang siya dito sa langit. Muna ang iya dinhing buhat sa kalibutan, paantuson gid ta. Nya mosunod gid ta sa Ginoo, paantuson gid ta niyag maayo. Pero ang Ginoo naghatag sad og mga opportunities aron ta malipay ang iyang mga sugo. Muna niingon siya dinhi, kamo ako mong mga saksi. Saksihin ninyo nga ang mutuman sa akong sugo, tan-awon sa kalibutan, gipaantos, pero malipayon di ay. Ug mauni ang misteryo sa gugmas Ginoo o gahom sa Ginoo. Na tanawa, atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa ning iyang lungsod? Ang nagsunod niya, nga gipaantos sa kalibutan. Unya kay giingon man pagsulti ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, ang kalipay sa Ginoo ihatag niya ngadto sa nagsunod niya. Muna moingon siya, dawata ang akong kalipay, ang akong kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kana bitang tao nga magsunod sa Ginoo, malipayon nga magantos. Nindot paminaw no? Pwede ba? Malipayon nga magantos, malinawon nga gilutos. Nindot paminaw no? Awag gid mo kasabot. Pwede ba? Malipayon nga nagantos, malinawon nga gilutos. Pwede ba na? Dili? Pwede kayo. Nahitabo na sa mga apostoles, nya gipasa na sa mga apostoles hangtod karon, mao ni ang experience nga dili ma-erase og history bisan pagkanang matod pa nila na naman kuno tig-usab sa history din sa Pilipinas, di na mausab kay di anas kasing-kasing gibutang. Wa na sa papel, kanang naas papel pwede ra na i-erase, kanang naas TV pwede ra na i-delete. Pero ang naas kasing-kasing, niya nitapot nga to sa sunod ng mga kasing-kasing, mahimo na siyang saksi kamatuuran. Tanawa. Pangita mong taong gasunod sa Ginoo, pananglitan, asawa, sigihag kulatas bana, niya nagsunod Diyos Ginoo. Sa may iyang bation, malipayon
nagikulata. Oh. Kasuway na mo ana. Wa gid mo kasuway kay mutubag man dayon mo musukol man dayon. Wa man magsugo ang Ginoo nga sukol. Love your enemies man. Mo na wa gid ta katagamtam kasagaran. Pangutan-a si Santa Rita ug Cassia bago pa man tong gapista. Pangutan-a si Santa Monica ug uban pang mga asawa nga nagsunod sa Ginoo nga dinagmalan sa ilang bana nga karon nga himong santo. Pangutan-a ang ilang kinabuhi. Malipayon silang nagantos. Ana may wa ma-declare nga santa nga kaila ko buhi pa man gani na karon. Hapit na man gina mo 100 years old. Malipayon man siya nagantos, mingon man siya di gyud kaabot og di gyud maugmaan dong mawa gyud ang akong kasakit. Gihug pa man gina siya sa hagdanan. Kanang grabe gyud nga torture ba. Anya sud sa mga sobra ting ito 40 katuig nilang kuan. Ingon ato gyud hangtod na sakit ang iyang bana, bedridden na, iya lang gyapong atimanon. Napas iyang tupad ang kabit. Himo na ninyo. Nganong nabuhat man to niya? Kay matod pa niya, wa gyud koy kasakit dong kanang gilipay ra gyud ko sa Ginoo. Kay ako man yung giingon nga ako gining bana. Antusonon gini nako kay ako ning bana. Kana ba? For better or for worse. Iya man ang i-practice. Oh, kamo dahil mamugbuwag. Buwag ta, animal ka. Wow, why buwag ka itong iyan? At tingin ninyo, pareha ragon na, gamay lang nga example. Unsa may role sa ginikanan ngadtos anak, patyo ng anak o atimanon? Kusga. Bisag mo abot nag 15 ka buok, imo lang gyapon ang dawaton at timanon. Oh, unyag mo abot nag 20 ka buok. 19 na imong anak, namabdos ka, magmahay ka. Ug di ka magmahay, kanang 20 nimo ka anak, imo nang atimanon, purting lisura atimanon oy. Kanang 20 ka buok anak, purtig yung lisura. Bisan ganig 5, bisan ganig 7, lisod na naoy. Pero tan-awa ng mga ginikanan nga nahigugma sa daghan nilang mga anak, karon ba pangutan-a, pagkalipaya magtan-aw sa ilang mga anak. Katulang din higa pa picture na kung usa ka batalyon, na kung anong porti man yung daghanan, isa, managsuod mamipader, 11 mi kabuok, na kuhay man siya, usaray absent, na po merong niya, kanitanan, mga aamo ni mga anak, pagkadaghanan nila dire, na kung kinsay ika-11, siya to aron gapuyo sa California, na ko i-congratulate, nawa siya gi-abort sa inyong mama, siya dira sa taon, among mama pa dire, buutan kayo ni, na ko congrats ha, kayang ika-11, karon, usa na sa inyong dako nga financer kay nindot og trabaho dito sa California. O gi-abort pa to, patay tong ika-11. Karon lipay na kay sila, panukuran pa silang balay. Sunang ka na. Ano mo kong gitutukan? Kita manggoy baguna-huna. Pareha karon ba? Kanang ang wa kauyon sa napili, magsige guna-huna og bati. Ulo, mugni, maghunahon nagbati. Pero ang nahigugma na, magsigun ako nagnindot. Parihara ko na ginikanan, kita sa siyang anak, ang uyab, daghan kay patik. Napay mga ariyos diri, hasta pang ilong, giariyosan. Unsa may hunahunaon sa ginikanan, inigkuyog sa imong anak, anang klasihas tao. Magsig, Jesus, Ginoo ko, pagka-adik, kanignaw. Unsa makay kaugmaon ani akong anak, mana gid ayo no. Pero tan-awa tong imong anak nga nahigugma, hastan mayuhang mo angka sa motor, pilit pa kay ginaksan. Ana, iniguli ato, daghan na sa kitong patik imong anak. Kay mo magparehas naman to sila. Uy, day, wa ka mahadlo ka na. Yawa ang kay naglaom sa hilong gumudya magud. May magkamoy nahigugma. Ipaglalaban na niya labaw na gyud ang imo higugmaon ang Ginoo. Higugma ang Ginoo. Nawa gay patik ang kanunay gisulti, I love you. I want to die for you. I will bring you to my paradise.
Di ka kaganahan mo antos ana. Ako ganahan ko mo antos. Awa na din antos gyud. Di antos gyud nako dinhing maong assignment. O tanawa karon, perting lipaya. Oh, hasta tong nagpaantos nako karon, hurot-hurot naman gid mig kalipay. Bitaw, sa una agas man yung luha nako adto nila. Pero karon, ay sus, tagas na kaibig ngisi, abot na nga rin. Pero di sa kumukumpiyansa ani. Doon na sa laing mo abot, nga mo paantos ani. Pero inig-abot na sa pag-antos, nga nagsunod tas Ginoo, paglipay. Kay ang Ginoo nalipay kay nimo, kay nabilong ka sa iyang lungsod. Mao na sila si San Pablo diris unang pagbasa, way hunong lakaw. Nya kinsa tong abli o kasing-kasing malipay inigsulti nila. Mao nang imbitar sila aning sa tingan atong isa tong bayhana to dire nganlan og masad mo nandito Lydia ba giimbitar sila nya gibunyagan nila didto ngano man abli og kasing-kasing nakasabot aning pag-ingon kun mosunod kanako kalimti ang imong kaugalingon pas-ana ang imong cross ug sunod kanako. Ang tao nga makasabot niini kanunay malipayon. Ang tao nga mosalikway niini kanunay giyong ratulon magantos og makuha pagyud sa yawa sa hari niining kalibutan nga atong giagian. Pilgrims rabiata dinhi, nagbiyahe rabiata dinhi, ay gyud kalipat ana mo na kun mobiya ka ni anang tanang butang or paantoson ka dinhi, don't worry. Agianan rani. Parihaan agong mga mag-trekking ngadto anang ansa na trick mo ko nang ila kana bang mangagkat ana mga bukid ba nga mag-agi anang mga dili-dan. Uso naman na aros mga batanon, mga samad sila inigabot ngadto sa kanang mulampos na sila i-conquer tanang bungtura asam agi diri siya kalisod kana nindot na mga dagma na sila, mga pangos ang tuhod, mga sama din inigabot dito magkuntis daw sila kinsay pinakadaghang samad sa ako ay sama din to naligid ko sa ako gani din natusok tanay ko sa uy kanais gud na imong samad lipay kay sila na. Kaya kamo kono be, pag-contest kono mo, imong bana, buotan siya, animal kestanan siya, mas animal ganing ako. Pila may lagom nimo karon siya, tulo, siya, ako gani, upat. Siya, uy, congratulations, labaw ka na ako na. So ay kono nyo contest. Kaysa mag-contest, taglikay aning kasakit, malayo na nuntas kalipay. Mas maayo pagbugakos tas atong cross sa atong kasakit, kay ang Ginoo lipayon taniya kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. So ayaw kahadlok sa kasakit kay ang kasakit na kuyog nato ang Ginoo mao na ang tuburan sa tinuod nga langitnong kalipay. Nindog ta.